na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Agbay mo, agbayay mo. Mapapicture ta ninyo. Agbayay mo do ha. Aka mo agbay sad mo. Yes. Okay, Yes. agbay. Mi gini usaw. Di ka on kay tingog. Agbay ko na ko. Ayaw ha. Mando sa kabiraman, pagbayon ko. Sige na. Di ba, bay? Agbay! Unsa agbay? Agbay mo! King and Queen! Agbay! Yes, mo agbay na ko. Oh. Daunag yung tingog ni kanahan, oy! Okay. Pusing mo, pusing! Okay, 1, 2, ready? Ah. Day, ana, agbay day. Ana. Oh, no. Okay. Thank you, Mr. May mga King. videohan. Okay! Ganon! Okay na! Okay, thank you. Daog. Thank you. Okay, back to your seat. Sige na. Girls, likod na mo dito. Thank you. Hindi usaw nga girls. Dako kita. Ikaw gid baloy no? Oh. Imo lagi man gibinuangan. Di na binuang. Natural ang inyo ng buhaton, bida. Nailan ko sa mga tao din Mga batanon. Bati sige nga. Di sa ninyo taon. Abi nga sila. Di ninyo sila tagdaw. Naunsaw ka oy. Bitaw, Sarah. Tagad sa ta. O trupod ka. Oh, tanaw ra ka. Madunggan ka nila. Unsa ba ka? Oh, nga di makadungog sila. Ayaw. Ayaw na kay ma-turn off na sila nimo. Naogyat. Risa. Sige na lingkod na mo. Yolo. Okay. Bay. Diha ka nga ha. Tubang mo, Sarah. Tutukay mo. Tubang mo diha. Kamu Sarah ba? Tubang mo. Ato pasod to na ko Risa. Ano paso mo? Kita lay mag-atubang Boloy boloy. ka diha. Boloy, kita lay mag-atubang. Bida. Ayaw lang. Batiya na eh. Mas mayo nang magatubang mo. Kamuran daw ha. Tutukay mo mayo di ha? Bay, tutukay mo bay. Na, tutukay ka na. Sige, anak dia masuta. Ang inyong mga pilengs. Ha? Feelings? Pilengs ba? Ang sanaw nimo. Tinuod bitaw na. Di ba day, Rez? Sakto gid kaayo ka boloy. Bitaw. Aron way dagang istorya. Lingkod ko eh. Oops. Okay. Ay. Nakalingkod ako. Tutukay mo. Nagkatubangay na kita, my queen. Oo niya. Gusto ka pa konti kaning gisudlan sa halo. Ayaw, sad. Bad yan. Ay, peace. Ayaw, Brad. Unsa? Ha? Ayaw, Brad. Bida. Ay, bida. Ato iba tigbabaw ang pagbinahalay. Lablab ta. Lablab. Ikaw, kinahanglan gyud. Sila- Love one another. Day sila lay lablab. Day da chula. Nagkabastos na gid ka buloy. Ano mo chula mo ka dire? Lablab tayo. Bida sa Kini nilolab. kang piolo, klaro gid kaayo ni love one another. Sa? Ay. Pero pinabali lang ni iya ha. Love another one. Hala, tinuod na Mr. King. No. Bakak na. Ay sus! Bakak na. Bakak pa. Political intrigue. Ay. Ano, mudagan ka? Hala no? Political intrigue good town. Kanang dagway nimo. Nga naman ni dagway ako? Sus! Dagway nimo murag gid og Unsa. Isulti. Unsa man ni dagway ako? Unsa. ayaw na lang. Nia. Nagkalingaw kong tanaw nining album sa akong anak. Oh. Sa dagway sa akong anak nga si Sarah. Mahinumdum gyud ko sa akong kagahapon. Pagkalabas pod na ako, neto kayo na. Huwag daghan kayong nayabag ka na ako. Sa kadaghan sana nga agni ka na ako. Si Chibara gyud ang nagapukan sa akong pagkababay. Magyuya akong na-inlaban si Chibar. Pero karon, toa siya.
Hipe sa barko nga nagbiyahe sa Europa. Kami ra bang mga asawa? Kami ang ilang ilaw ng tahanan. Ang asawa mo ang banwag sa panimalay. Ila ng tahanan. O ang kabit mo ang emergency light. Biskot. Chibar. Hayag yun pa gamit og emergency light dong. Kay kung mangita kag emergency light, nara yun ni mo dong. Kamura bang mga bana? Kamu sa bang haligi sa panimalay? Aron mo ligon ang panimalay. Kung doon na mo emergency light dong. Ngita po kong dugang haligi do. Para mo ligon pa ang panimay. Chibar. Char. Mingaw na, nagawas ng mga estudyante. Betaw? Ay, Sarah, didilan sa ka ha, may paliton sa ko ha. Ha? Ano sa may palito ni mo? Muadto ko putika, magpalit ko paracetamol. Excuse ha. Asa ka? May paliton pa ko sa butika lagi. Diha lang sa kahwata lang ko. Mauli na sad ko. Uy, paabuta ko. Okay, paabuta lang ko. Sige, diha sa ka ha. Bye. May bulo. Dali sa ka? May taon ko. Asam Ako ka? pari si Cardo ba? Banaw man. Ha? Banaw si Cardo. Ha? Nagdaan siyang manok kiniktan. Iya, may baligyan ako. Naraski na. Ano, paabot na ba ito ko? Pabutal ko na rin ha? Aday, sir. Diyaw na mo. Bye. Oh, tuwa na silang duha. Unya to? Once again, Unsa? Oh. Tutok man ka. ang butugano. Matinta lang niya akong mga matagtanaw ni mo. Atik. Dili ni atik. Pagsoda ko ganina dre. Bawa ka di ko gustong tanaw ni mo eh. Unya? Pero ang butong nga ano. Buang-buang sa nagliog na ako. Nganong din ang liog ni mo? Hindi ka pugngan mo, lubag yun. Matubang ni mo. Katanaw lang tag-ahat. O ibi ni mo eh. Balag o eh. Basta, mga nang tinuod. Unya? Bawa ba ka? Hindi ko katog. Silabot na kung dili ka makatog. Ikaw mo yung mapasol yung tanan. Iyabag ka? Nga nagutang ako'y pasangin lang ni mo. Tungod kay ikaw ang hinungdan nga di ko makatog. Tungod kay permi kong magunauna ni mo. Ako sad. Dili sad ko makatog. Nga maghuna-huna sa kalagot ni mo. Sarah. Raisa! Uy, Raisa, mi! nialagi ka ni Apas, lagi ka na ako. Apas lang ko di mo. Gibiyaan ni mo sila? Oo, kidhat pangumbiya ka. Sabot bang ko, sibat sa din ko. Mara akong ganahan ni mo. Tagaan ko sila, kita pa doon nga, maralo mo ta. Tagaan ko sila gayon eh. Good. Kay basig magkasinabot ito sila pag-usap, di ba? Well, hindi tingali maglisod. Kaya tanaw na ko sa duha. Puros man gustong maibot. Ay, kanang gustong paigot ba? Paigot. Dili maibot. Paigot. Oh. Pero feel na ko, no, magkabalik yun ang ilang relasyon. Anya, balik sila. Mm. Kitaan eh. O Unsa sila mo ta? Balitok-balitok. Balito-balito? Rida. Carlos Yolo ka? No? Balito ka? Dili. Ay, day. Kuan ba? Ano naman? Huwag mo ko apel ng king-king, no? Nga ikaw, apel mo ka ng queen-queen. Klaro lang nga. Unsa man. May kahigayunan ba? Nga mag-abot ang duha ta kasing-kasing? Nakapanguyab ako nimo. Ha? Klaro lang. Kay samtang di pa ako ka-explicar, back-out din ko. Tunto ka man? Oy, Risa! Oy! Robin! Rubinon!
Rumin pa Dublin! Saya to dong! Ayaw pagpilapil niya, Buloy. Ay. Risa? Yes. Asa Sarah? To ay, nag-uban silang piolo. What? Nag-uban sila? Oh, Oh, shit! Sarah, Nga no? 14344. Unsay 14344. Mao na gisulting ginhawa, Delphine. I love you very much. 143. Piolo. Oh, 143. Meaning, I love you? No. I hate you. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!